at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga day sa all, pahiluna na diha oy. Maminaw na ta sa atong programa nga maghatag ka nato og dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sa gihapon, kini si Ate Ging para sa EXL Health Trivia. Oops, una tamulahos. Ayaw kalimot sa pagtumar sa milagroso di kalidad nga EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga puno sa mga nagkalain-laing klase sa halamang gamot ug bitamina sama sa makabuhay, malunggay, guyabanon, neem, garlic plus, mangosteen, turmeric, ashitaba, vitamin C, sodium ascorbate, vitamins B1, B6 ug B12. Giila kining immune booster, detoxifier, antioxidant, natural pain reliever, natural antibiotic, anti-inflammatory, cancer healer, anti-malarial ug anti-tuberculosis. Tumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement kada adlaw. Makapahimsog, makapabaskog, makapaabtik, makahatag og maayong panlawas nga layo sa balatian o makapataas sa kinabuhi. Dinhi na ta sa una natong hisgutan karon nga mao ang dayap o lime. Isip halamang gamot. Tunukon ang mga sanga niini, humot ang puti nga bulak. Samtang ang bunga lingin ug kailahan nga pampaaslom sa mga pagkaon. Ang duga sa bunga sa dayap o lime adunay citric acid, malic acid, og tartaric acid. Ana usab kini asukar, pectin ug gamay asin. Abunda kini sa vitamin C. Ang ubang parte usab sa tanom kakuhaan og alkaloids, flavonoids, tannins, saponins, steroids, cardiac glycosides ug reducing sugar. Ang dayap o lime adunay gamay iron, calcium, vitamins B6, thiamine, potassium ug uban pa. Mamahimong gamiton isip tambal ang pipila ka parte sa tanom nga dayap or lime sama sa bunga niini. Ginakuhaan og duga ug ginapainom sa mga adunay gibati. Pwede usab kining himuon juice tambal sa kauhaw. Ang ugat ginapabukalan o ginapainom ang tubig sa pasyente. Ang dahon ginaduktok aron nga magamit panghampol o ginapabukalan aron nga ipainom ang tubig niini ngadto sa pasyente. Ang duga sa panit sa bunga niini epektibo sa mga itambal. Mamahimo kining kakuhaan og lanaw o oil nga epektibo sa pipila ka mga kondisyon. Ang pagkaon sa prutas nga dayap o pag-inom sa lime juice makahatag og nagkalain-lang health benefits. May kining tinubdan sa antioxidants, makapalig-on sa immunity, makapahamis ug makapahimsog sa kutis, makapaubos sa risgo nga magkasakit sa kasing-kasing, makapakgang sa kidney stones, makapa-increase sa iron absorption, makapaubos sa risgo nga magka-cancer, makaalibyo usab sa papanglipong LBM, sakit sa ulo, sore throat, pinaakan sa lamok, samad ug ubo. Usa sa atong sayron dinhi mawang bahin sa sakit sa kasing-kasing. Unsa ang pwedeng matabang sa lime o dayap aron kini kalikayan? Atangi sa tuang pagbalik. EXL Makabuhay Plus for God's Glory. Nata karon diri sa Tagum City, Barangay San Miguel. Natay usa ka igsuon gagamit sa EXL Makabuhay nga magpamatuod nga epektibo kini o makagarantiya gid siya nga ang EXL Makabuhay grabe gyud siya ka epektibo diha sa mga sakit nga ilang gibati. Karon para mas maklaro nato unsay na experience ni Arlene Atrehenio, Arlene Atrehenio, 38, 38. Barangay San Miguel, Tagum City. Unsa to ang alibyo nga na benepisyo nimo sa EXL Makabuhay? Pero meron ana sir, kada mata nako sa buntag, kapoy man, kulang na kong tulog. Nakadungog ko sa radyo, kada 5:30, kang dokbray, nag-inom ko, so karon okay lang akong pamati. Paminsargaan na pagmata, okay na dyan siya. Unsa man imong sakit ato te? Luya lang siya nga, kulang man akong tulog. O niya, murag, duka, pero paminte niya, ang isa po na ako kanang akong pagbawas. O isa po na nga ako ang mga ginabati nga tag 3 days, tag-upat ka adlaw. So pag inom na ako ana, mura na jud siya alibyo sir kay everyday naman ko gabawas. Unya ka ganin na te sa ato ganing istorya, di ba? Naka-experience mo day ang imuhang anak ni ini sa kaayuhan o ka-epektibo sa to ang EXL Makabuhay. Oo sir. Unsa day gibati sa imong anak? Una dato sir, bali kanang gabi una, akong anak ga sige hilak ngano maning bataan ni gipangutanan nako ningon siya nga sakit daw ihi. Gi kuha nato sa
sa kumbana kay wala pa man may idea sir. O inko nga kuanan sa siguro paimno natog tubig. And then gibutangan niya og basa nga tela iyahang puson. So puno na relax ang bata. Gabi na sir. Sa buntag abi na mag okay na tanan. One time ato na nga tumig downtown kay nami gipalit dito sir kay nihilak naman pud ang bata. So nagdali-dali mig uli kay gitawag na ko sa kumbana naghilak ka ngano man kabi nga sakit ihi ni balik ang sakit. So naaman mi time naaman mi ato sa perpetual. Nagpalit kog isa AXL. Pila edad sa imong anak? 4 ka tuig sir, babae. Giunsa nimo ang pamaagi nga mapainom to imo ang bata? Ininit nga tubig sir, 1/4 sa glass and then tunga sa capsule. Then gimix na ako to siya so init-init pa. 2 ka kutsara akong gipatake dayon siya. 1 ka baso nga tubig. After ato sir nakaihi ang bata daghan kay tin-aw nga ihi. Gikan sa imong pagpainom te pila ka minuto ni epekto ang EXL makabuhay sa imong anak? Pero ingno nato sir nga 5 minutes or ingana. Wow, grabe. Opo. Kung kinsa Opo, kay ngalan sir. sa imong anak, ma'am? Cloudstar. Sa tanang naminaw karon, i-try ang EXL Makabuhay Plus. I-try ninyo. Kami karon Makabuhay family na okay na experience na gani ni sa ko igsuon kay ako apod siyang giingnan nga. Nang i-take pod ni nang kay natoy one time nanawag siya init yang lawas. 2 ka adlaw siya absent. Kami ana igsuon suod man me. Siya ko nang kumusta man ka? Wala lagi katubag sa kung tawag siya. Kapoy kulin ka nang lain kong lawas ko. Take Makabuhay Plus. Palit ana ng 2 ka buok. So palit siya sir 2 yang gipalit. So to pagkagabi sir yang gitake. Pagkabuntag naka-duty jud siya gaan iyang lawas. After pila ka minuto pag inom niya ato sir nagbawas siya. Tingdaghan na nga murag toxic niya sige siya pangihin ko nga okay ra na nang kay ginarelease to niyang hugaw sa imong lawas niya. Take lang ka og daghang tubig. Daghang salamat sa produkto nga EXL Makabuhay Plus. I-try jud ninyo pati sa inyong kaugalingon. Mabilib ninyo okay ni nga produkto. Makabuhay! Pahinumdum lang nga ang kining maong programa gimugna sa EXL Makabuhay Plus nga puno sa gugma og pagpangga kanato nga mahatagan kita kaalam og mga impormasyong kaayuhan para sa tuang panglawas. Inubanan sa pagtuo pagsalig sa tuang labang makagagahom. Padayon ta sa tuong pagasayron usab karon nga mao ang coronary heart disease. Usa kini ka abnormal nga kondisyon nga apektado ang mga ugat nga nagasupply og dugo paingon sa kasing-kasing. Ang gitawag nga coronary atherosclerosis ang pinakakumon nga sakit nga moresulta sa pagkabara nga mohinungdan sa grabing kadaot sa kasing-kasing. Sagad, walay mga sintomas kung ang arthritis mo gamay. Magpadayon ang sakit hangtod nga kini ang mamahimong hinungdan sa angina pectoris o coronary thrombosis nga maoy makaingon sa atake sa kasing-kasing nga manginahanglan og hinanaling pagtambal o ginatambag ngadto sa mga adunay sakit sa kasing-kasing nga ampingan ang ilang diet. Angay likayan ang mga pagkaong puno sa tambok o parat. Mupailam sa moderate exercise. Likayan ang pagpanigarilyo o ang stress. Og labing makatabang usab ang pag-inom og lime juice nga abunda sa vitamin C isip proteksyon batok atherosclerosis. Og MIGS, ang EXL Makabuhay Plus dietary supplement makatabang aron malikayan ang nagkalain-laing klase sa sakit sama sa hypertension, diabetes, rheuma, arthritis, cancer, urinary tract infections o UTI, respiratory tract infections sama sa ubo, sipon ug tonsillitis, cardiovascular disease sama sa heart attack, fatigue, constipation, kidney ug lung problems, premature aging, memory loss ug depression. Ug para sa dugang kasayuran bahin sa EXL Makabuhay Plus dietary supplement, text or call sa 0917-728-1434 ang EXL Makabuhay Plus capsule mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. Og syempre, una ta magbulag-bulag o sa kabuluwanong pulong atong hinumduman kinutlo gikan sa basahon sa mga Salmo Kapitulo 36 versikulo 6. Ang imong pagkamatarong sama sa dakong kabukiran, ang imong mga paghukom usa ka dakong kahiladman. O Ginoo, ikaw nagapalungtad sa tao ug hayop. Remember, dili kumpletong atong adlaw og kinabuhi kung wala ang Dios dinhi sa atuang kasing-kasing. Hangtod daw sab sa sunod higayon, uban-uban sa gihapon ta sa kanunay. Ako ang inyong atiging dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas, kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus dietary supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay.
Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin. Tumigil. Muling